Hi guys, welcome to our channel. Hi guys, magluto din mi karon og Pancake. sige ra request si Libay nga mag-cooking. Mao nang giandam na namo ang ingredient. Egg. Diba? Pancake. Egg. And then pila na ni kaadlaw yung request. So today walay trabaho, makaluto na gyud mi. Nag-set up mi outside and tada, busy na kayo siya giyabu-yabu ang powder sa pancake. Gimix niya ang egg, ang powder ug ang iba amurang gipasagdan kay gusto niya siya ra gyud daw. Gikaon na niya wa pa gani na luto. Ano ba tong tao na? Time lapse. Nakoy magic boom. Gitabangan ra dito. Sa sulod ra may magluto kay wa may kahaling sa gawas. Kami butang na? Excited kay siya nga siya ang muluto. Kami ako lang. Sticky ra yun na? Na-realize na mo nga sticky ra kaayo among mix. Mo ding di gid siya ma-perfect kung lingin. Pero perfect gyapon kaayo siya pang snack. Magkaon ko pancake. May kuya. Na-realize pud na mo nga baking dito dili cooking. Kung ang magluto kay cooking, unsa may Bisaya sa baking o parehara na sila? Bye-bye. Let me know in the comments.